Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Hunahuna ko lang tingali ni. Ay! Kinsa ka? Ipagawas sa inyong kwarta. Ihatag ang inyong kwarta. May kurte! Kung dili ni mo ihatag, ihansak ko kinagkutsilyo sa muliyog. Gusto ka? Ipadot ka na. Ihatag na! Dili. Kaihansa ko na kinagkutsilyo. Buwata sa labing madaling panahon. Bayog yung pagsinggat. Singgat ka ba rin? Mamatay ka. Lakit, huwag mo garap. Buwata ang akong gisugo. Pagawa sa inyong kwarta. Kamugit ay nakatapog sa loto. Nira! Mauro niya mong ihatag ako. Ha? Maura ka na ang among kwarta. Bakakong! Maura lagi ka na ang among kwarta. Ano? Mauro mong ka kini. Okay na lang. Basta lipayon ko ni mo. Ayaw, pagsinggit. Ikon mo singgit ka. Mamatay ka. Ayaw, maluhay ka. Maluhay ka. Pagpili sa mamatay ka. Ha? Lakit, huwag mong garap. Ayaw, hilap dito ng akong anak. May mong pusilon ko ang imo anak. Karong bayan! Ayaw, maluhay ka. Ayaw, palipad sa akong pagkabuhaton kanimo. Ang kakang ka na. Ayaw, ito. Huwag ka maunsa ay... kanindot ko na mo. Kinsa ka maluhay ka yung taon. Ayaw kinigbuhatan ako. Nakabunit ka. Maluhay ka. Hindi kinahanglang makailakan ako. Mata lamang ni mo ang akong nakita. Ayaw na pagsama! Oh. Ay, Tarbio? Ngano ka? Paring kulas. Lubaan mo ko. Ha? Gikulbaan ka? Ay, basin og isog ra ang kape nga gitimpla ni Juana para nimo. Okay raman. Unya, ngano gikulbaan ka man? Ambot. O akong kasabot. Ano ka ni? Kadyo. Nya kay tubig. Nya ko'y tubig oh. Oh, inom og tubig. Palihog gabi, palihog. Oh. Dewata. Salamat. Salamat, pare. Salamat, pare. Nandiyan man. Ay, mawaran ng kulba nimo. Kay nisugod na og kuan. Tukob ang mga isda. Malipay karon. Sige, padayon lang, pare. Okay. Ano man ka ako? Ayaw, maluhay ka. Ayaw pagkipi! Suntukon ko ng paan, ha? Liod sa ding paan mo. Animal ka. Animal ka. Ron, Nabais ka. si nanay man ron. Si nanay kid ron. Mubangon ko. Akong tanawin si nanay. Hala,
Si nanay, may tao ka nagkabayo niya. Ayaw ilabti nga akong nanay. Ayaw ilabti. Punalan ta kaning kahoy. Da! Nay! Nay! Dali, nay! Dali, nay! Inay! Inay! Nanay! Nito ay nangyalihog! Patay na ako, anak! Animal ka! Salbahis ko! Karpio, daghanan na itong kuha, oh. Pero, murag, hahay, naon sa mga oy. Murag, wa man kasi mong kaugalingon. Abot lang paring kulas. Lain magina kong gabati. Paglaro, oy. Unsa man, gilantan ka? Mamauli na lang ta. Ha? Budungko na lang ta. Mawara tingali ni. Oh, sige. Makiklaro. Tignan pagklaro diha. Pahuay lang sa diha. Ako na lang kumbati dire. Sige. Tayo lang paring kulas. Oh, relax na lang diha. Ako lang kumbati. Up. Mga kasanggayan! Kadoy! Wa mo makakita og kwaknit nga nagsabay-sabay? Uy, kwaknet! Okay. Mao na'y gusto ko nga way timik, linaw ug way mugalaw. Ukirak! Good! Okay, Ipis! Ipis! Pawa sa katugnaw og Bugaw sila mo. bugaw sa lamok. Sige! Sige, Dool! Dool! Nakakunat ka kahon. Dool! Dool, kay pasyonti ka! Pasyonti ka! Kay noonan na yun ka. Oh, sige! Sige, Dool ron! Dool pa! Dool pa! Uy, nagahoy! Uy! Dili! Dili! Ano man, pare? Jam, uli na lang kita. Sige mo, uli lang ta pare. Laing yung kay nga kong lawas. Ano lang, sige, muli na lang kita. Ubay-ubay naman sa niya atong kuha nga isda. Salamat pare. Muli na lang yun ta. Okay. Okay. Oops, ha. Karon! Dili ka mo lampas! Nakos kahon! Uy, pinagpahoy! Ay, nagkidagap! Mabuhay! Bagon ko imong bukton. Nakuha ko kahoy. Ano? Napahuyang ka na. Nakuha na kong bunit. Ikaw! Ito ang sikong iyong dugo. Ay, may photo mas rebintador. Di ba to bawang? Murang rebintador to, rebintador. Ay, ilama. Ay, alam. Padayon ta sa tong himaya. Himaya. Okay.
Ilaw ng botilya Okay. ug ipisi ang atong mga baso. Okay. Di mahimo nga magpuli-puli tag baso kay makubid ta. Okay. Kurikik, doy, kurikik. Ang botilya mo i-round. Aron ipisan ang atong mga baso. Duha ka butong ako nabati. Sa mukha to. Sobra ka tos Pasko. Kung sobra, di man sad pwede kay gidili man ang pagpabuto. Saka to sa. Ay, wa naman ko makatugog palik ko eh. Saan naman yung orasa? Oh, saan naman yung orasa eh? Uy, hapit alas 2 sa kadlaw na. Inig alas 5. Musugat na lang ko sa paypayon. Kay mudunggo na to sila si Kulas ug si Pio. Base na lang ug daghan ng ilang kuha. Happy tatabo donggo, paring Pio. Doon na lang. O, paring kulas. Ako na ning gibahin kining atong kuha. Di na kinahanglan pare. Ang halin anang maong mga isda, ako lang ihatag nimo. Ha? Uy! Ngano man? Mao kanunay, ako ihatag kay silbing palihi nining maong makina. Uy! Mau ba? Ako lang ihatag nimo tanan. Og si Wana, siya nalay baligya na. Aw, ay, oo, tuod, no? Hatagan ra ba kuan? Hatagan na ba ta pinaskuhan ni Wana? Oh, kumusta naman ka? Ngano man taong ka pari, oy? Musa ba kitay gibati nimo, oy? Ambot og naunsa ko, sige ba kulba ko. Wa ko sabot. Oh, paring abay-abay. Tanawa. Kalit nga bihayag, dapit sa inyo. Oh, Ah, kayo. Kayo. Kalit nga may ulbo, ang kayo. No, dili. Sunog? Pero ba sinog dili na dapit sa inyo, pare? Murag dapit gina sa amo, pre. Oh, pakuskay ang pagpadagan para makadunggo dayon ta. Ginoo ko, sunog yun. Murag dapit sa ilang biyo. Ug dako kay nang sunuga. Ato na ang truck sa bombero. Yun po nang sunog na yun, doy. Tara! Mutabang ta! Tabang ta. Mutabang ta pagdali! Asa na napita, doy. Murag ang bahay na lang ni Pio og tiri. Unsa? Pare ko nas. Sa amo gina. Dili. Pare Pio! Pare! Takusog kay midagan si Pare Pio. Oh, ang ilag yung balay ang nasunog. Kinuo ko. Ngano man? Ngano nasunog man? Sila si Tere ug Betty, asa sila? Wala! Ha? Wala! Kadoy, ang asawa tao ni Pio nga si Tere ug ang ilang anak nga si Betty, asa? Wala mo kita! Agoy, ginoo ko. Hala, uy, pagitaa, itaw ninyo, uy, maluoy mo. Bagay ako. Ang ako ang asawa. Si Tini. Si Biti. Ang ako anak. Tini! Tini! Anak! Tini! Pio, wa ikita sila si Tere ug Betty. Ug naugdaw ng imong bahay. Dili. Si Tini. Ang ako anak si Biti. Biti! Tini, asa ka mo? Pio, hindi ka mahimong musod. Asot pa kaayo. Di ka pa mahimong musod. Magpaabot ta kung unsay resulta. Dili ka mahimong musod. Sir, police, pasula ko. Ayaw na pagsud. Sir, pagkitao na kung ako ang asawa ka anak, sir. Asa pa man mo pangitaa. Naugdaw na ang bahay. Pabuto na lang nato ang fire investigator. Kung unsa ilang makita, diya sa imong bahay nga naugdaw. Ang ako anak. Gusto ko makita ka akong asawa ka anak, sir. Kalma lang, sir. Kalma lang. Wa ka pa'y makita diha. Tungod kay nagpuot pa ang aso. Baga kay aso. Di ka patugutan nga makasudin ha. Unya na kung declared na nga safety na ang maudapit. Asa siya? Ang akong asawa si Tere. Si Piti ang akong anak. Asa ka mo?
asa mo! Bakit pagkita ang asawa ni Pio? Ginoo ko. Tigalig simpa ko na apil sa pagkasunog. Unsaon na lang. Tay! Kulas! Ngano man yung tao ni Oy? Murag kalit lang ko nung niulbo kining maong sunog. Uy, ang asawa ni Bay Pio, si Tere, huwag ang ilang anak. Wa ikita. Unsa? Nagsuot-suot ng mga pumbiro. Tuanay ni Sud. O si Pio gustong musuot pero gipugan sa mga pulis. Huwag nga itaw na ni Oy. Unsa ba ni pagkahitabo Butlang ani, uy. Unsa naman yung taon ni ano nasunog man yung taon kining kalakiha ang ilang bahay, Oy. Kulas! Kulas! Uy, Kamong kuyo gani ni Pio sa dagat? okay doy. Mo day na wagin mahimot ang taon si Bay Pio. Kaya may naitabo day sa iyang bahay day nasunog. Mao ba, Kulas? Wagod siya. Katarong upanagat god. Ako na ito banat. Mao nga, kuan, sayo na lang kami nga mipauli, bidunggo. Usa dayon na namog dunggo. Kalit nga, nakita na mo nga dunay mga kanang aso, dan ni Olbo, kayo di ay. Ug amo na yung gituhuan nga, dapit sa gipuy ani paring Pio. Ug wagin may masayop. Kadoy. Mao. Ug ang luoy. Mao yang asawa ug anak. Wa tingali makagawas. Unsa? Uy, Ginoo ko in town. Sir, tukote na taon ko ninyo. Gusto kong mususi. Gusto ko makita kung nasa nga kung asawa ka, sir. Ikaw man to si Pio, no? O ako, sir. Ako taon ang tag-iring bahay. Ako ang bana sa... ako asawa ka itong nawa. Nakikita. O ako, Sige, anak. kalma lang. Hapit na mahuman ang fire investigator. Gamay na lang nga pailob. Ako tawag asawa, sir. Ako ang asawa ka, anak. Si Tere. Ikaw ba si Piti? Pio. Asak mo. Palikulas. Abay. O, kung magkita ka kung asawa ka, anak, pre. Pio, manghinaot lang ta nga. Nagkagawa sila og ditago lang to. Nagpalayo lang. Mayo lang unta. O gusto kong makita sila. Love, hey, love. Nagamata ko sa sipaw sa tingog sa pumpero ka kanina. Yes. Nakamatasi ko. May sunog ko, no? Gusto ko magsusi. Asang napita? Gusto ko sutaon. Base sa report nga ako nabati sa radyo. Ang bahis akong igsuon. Ilang Pio. Unsa? Siguro ka nga ilang Pio ug Tere ang nasunog? Moray ko nabati sa report. May race eh. Ang bugkira man tong asawa ni Pio ang ginganlan og Tere. Ayaw na. Maluoy ta. Nasunugan pa. Sawayon pa nimo. Love! Paring Pio. Murag maunin na ang fire investigator. Mangutana ta. Sir, okay na ba, sir, nga makasuod ko sa napit? Gusto ko masuy kaya gusto ko masusi na ako ang akong asawa, kanak. Sir, kalma lang nga pero duha ka patayng lawas ang sunog nga akong nakita. Dili. Ginoo ko. Hala, sila si Tere og Betty. Yari, asawa ko. Pio! To si paring Pio. Kulas, sundan ta siya, dali. Sir. Flashlight in town, sir. No. Dili. Ay, biti, anak. Ganong na itabo man kini. Gano man. Kalooy ni paring Pio. Iyang gigakos og iyang gigakos ang napaing nga lawas. Hala, uy. May kaging itaw ng lawas. Ang iyak yun ng asawa o anak. Kaluhoy ni paring Pio. Kaluoy ba, ani? Kaluoy. Anak ang pili kasunog ang iyang asawa at anak. Niya na ta. Ay, di lang ko manaog. Baho din dapita. Bahog sunog. Ako na liman love.
Oo, ikaw na lang. Di ko magsilpi sa paho din eh. Okay. Dagang tao. Paring Pio, ikarga na ang paig nga lawas nilang Maring Tiri og Inday Betty. Pare, ikarga na sila. Uy! Oh, wala siya magtingog. Nagduko na lang. Pio, ayaw pala, Pi. Paring Pio, Pio, among pasubo sa nahitabo sa imong asawa ug anak. Ay, taon. Brad. Brad. Di ka subo na ako ang nahitabo, Brad. Napil pagkasunog ang imong asawa ug anak. Huwag suting ako asawa kanak. Sakit ra kayo kay maong tiyaw sa kong kinabuhi. Tabangan di ka, Brad. Tabangan di ka. Pio, dad-o na ang patayng lawas. Sakay, may kutsi kong da. Salamat na lang, Brad. Masakay lang ko sa patrol. Dire na lang sa kutsi. Ayaw na lang. Iyak ka. Kaluoy sa kong iksungon. puwerte kayong looya. Malipayon pa kay sila sa paggikan niya paingon sa dagat. O niya karon naapil o kasunog. Siyaro na basab. Grabe. Ano nga magin sila makagawas? Natrap yung tingali sila. Unsa man, moapas na nilang piyo? Oh, gusto ka, Wana? Angay man tingali, uy. Di na to siya pasagtan. Kinahanglan nga doon nagimuunong niya. Kaya tingali kung sa paintay masusi ang hunahuna in town. Gusto ka diha, day, Wana. Ah, sige, sige. Moapas ta. Mangita tagkasakyan. Manghuam kog motor. Manghuam ko ni Bipat Alpa. Ah, sige, sige, kulas. Atong unungan si Piyo. Love, confirm ba yun? Nga ang duha ka patayng lawas, mao ang niyang asawa og anak? Yes, sugar. OMG! Angay lang nako siyang unungan. Naluoy ko sa akong igsuon. Love. Niya ka din hidada ang patang lawas? Maog yun. Niya ba ka dinisa? Haloy. Mao lang ambulansya nga gikargahan sa duha ka patang lawas, no? Ay, mauna. Hala, tana. Pangitaon na to si Piyo, dali. Oh, dali. Ay, naagyod na eh. Naa si Piyo ay. Sige, taghukdong. Ugway tingog-tingog kulas. O bitaw. Ato ng sabton. Tungod kay nagtuo ko. Nga diligid siya makadawat sa nahitabo sa iyang asawag anak. Di sa rin tao na lalim kulas, uy. Nahinumdog ko sa gipanulti ni Paring Pio sa pag-abot niya dito sa baybayon. O, nga naman unsa may iyang gisulti. Bisulti siya nako nga natingala siya sa iyang asawag anak nga mihawok niya og nag-ingon nga amping mahal ka namo. Lalo nang limbawt akong balahibo. Nga sa ato pa katong gibuhat nilang tiri og day biti silbing panamilit na di ay kadto. Ay, kulas. Gano'n nag-inom ka? Gusto kong makapahuway og tanong.
Kinahanglan ba gyud na mo inom og daghan? Para makatuog ko. Makatuog ko sakto. Mahinano ko mayo. Love, Murag di ko makatuog nga. Maguna-una sa naitabo sa asawa ug anak ni Brad Pio. love Tisoy. Uy, alas 5 na sa buntag. Nangapot silang kadoy. Pasudla. Wa gyud mo magkatabang kang Brad Pio? Sorry kay busing. Kalit kayong panghitabo. Unsa man to? Faulty wiring? Ambot lang ka, busing. Unsa man? Kandila? Lamparilla? Dili po tingali, busing. Kaya wa may burnout dito. Hayag man ang mga puste sa kalsada. Maugani nga nangutana ko. Basin, lamparilla ang hinungdan? Or sa kuryente? Unsa kay finding sa fire investigator. Kayo gyud ang hinungdan. Hinungdan nga nasunog. Busing. At tubig pa rin, Pio. Gihatag ni Juan na. Salamat. Duyog mi sa imong kasubanan, Pio. Salamat, Juan. Og pasaylo ami nga og gitaon mi makatabang unsaon nga layo-layo man sagud ang amo. Sagot ko. Ang pulis. Niya na pa yung diri ka na to. Pio, Sir, unsa na? Dunay foul play. Si Boto may pasabot, sir. Oh, nga no, Sir Police. Unsa, sir? May agi sa pinusilan ang duha ka pateng lawas. Unsa? Kinuko ko. Buti pa sa bot, Sir. Gipatay una sunuga. Posible. O kitsang naghimo di. Mao kalay ang susihon. May kontra ka ba? Wa ko'y kontra, sir. Mao ba? Dili kit mahitabo na way nga makakitag konta day ang akong kumpare. Kay talawan kay ning tawhanang dako. Makadungog ang naglalis, mukurog magani dayon ni. Mao gyud, tinuod gyud na, sir. Nagpakisusi lang ko tungod kay grabe ang maong krimen. Ug tungod sa nakita nga may samad, aging pinusilan sa duha ka pateng lawas. Nagpasabot kini, gagipatay sila, una sunuga. Pastilan, Sir, no? Sakto ka, Sir? Hinungdan. Kaya nagutan ako. May kontra ba ka? Nga ba na? Wa ko'y kontra, sir. Mahadlokon ko sa kagubot. Unsay laing anggulo? Dili ka, Sir. Tulis ang nahitabo. Paring kulas. Oh, Usabay ilang tulison. oh. Mausad, no? Kuan, posible nga adik-adik ang nisud sa inyong bay. Oh, posible pa rin kulas. Oh, kulas naman. Pio, ay, posible kayo. Kay gwapa ko ang imong asawa anak. Basin o gitripingan. Sila ang misud sa bahay. Dakog posibilidad. Dakog posibilidad ang ilang ituan, Sir Pio. Sir, Sir? stoltian ko ikaw. Ako sa kong kabahin, pait ang kong kahimtang. Kung sa may ilang tulison, madadagat ragod ko. Mausa. Ay lang pag-share na ko, sir. Ay lang pag-share na ko. Pagtahod man ha. Mga adik-adik ang misud sa bahay. Huna-huna pag-ayo. Kung wa bagi kay atraso o baka nagdumot nimo. Wa ko'y nahinumtuman niya na, sir. Wa ko'y atraso. Wa. Pero ganong ilang ihilabtan ang akong pamilya. Nga naman! Unsa, kadoy?
Nasuta nga may agi sa pinusilan ang duha ka patayng lawas. Nga gituhuan yun. Nga mao ang asawa ni Pio nga si Tiri ug ang anak ni ini nga si Biti. Mao ba? Oh, bossing. Asa ang haya karon? Murag ipalubong og diretso ni Pio. Ha? Dili de bilaran o pila ka gabi eh? Dili tingali. Pare, lubong dahin ugma. Pare, ayaw panabi pare. Kaya lang. Kun ugma piyo, unsay andamon? Pamisa lang. Dayon ang lubong. Sige. Manghuam tag coasters barangay para sa mga tod. Ayaw lang. Dili ta magkasol. Doon na may kuan. Doon na may mga hatod ana. Maglakaw lang. Dili ko mo gamit og sakiran. Oh. Ang mga tod mo lakaw. Okay? Pero gwa, okay ra. Why sakiran? Pare, kining dili lang ni mo paaboton nga madakpan ang kriminal. Kinsa may dakpon. Naidakag kita. Nabay na kaila. Aw, wala noon. Ngayon kinsa may dakpon. Ay, Ugway na kakita, ugway na kaila sa kriminal. Huwag kapuslanan ng pagpahabot. pare Pio. Labaw sa tanan pa rin kulas. Kasi ganahan nga mo tanaw sa paig nga lawas sa akong asawa ka na. Paring Pio. Ug ako, magsudong ko kanila. Yung sa kumuto ng ako kasing-kasing. Magtanaw sa loob. Din makita ang duha kasunog ang lawas sa ako mga mahal sa kinabuhi. Nakasabot ko paring Pio. Ugma, ipalubong na ako nga akong asawa ka na. Kulas daghan kay nang hatod. O bitaw, wana. Nagpaila lang na nga maayong tao si Pio ug ang iyang pamilya. At tinuod ka na, ug labaw sa tanan, bisimpatiya ang mga tawo sa nahitabo. Nganong giingon man ana, di ba? Pero, Kulas, unsa man kis imong pagtuo? Anong gibuhat man to nila? Nagtuogit ko. Nga tulis ang hitabo. Ha? Tulis. Tulis? Oo. Daghan man gud ang nagtuo nga si paring Pio, maoy dakadaog sa luto. Ayaw lagsaba ha. Ato lang ni. Kumpare man kinanako pero unsa? Pero ni uminto manggid sila. Oo. Tinuod, nakita na ko nga may kalambuan gid silang pagpuyo. Gani, naay mga kompyuteran, naay TV, refrigerator, ug karon nakapalito makina sa sakayan. Pero tinikom sa tingali na nila, oy. Oo, posible. Pero mingon man to siya nga nangutang ko na sa store ko. Pero sa pagpangutanan ako sa store ko, ako mismo ang nangutana. Basta na, di baliban ang store ko eh. Nga, wako na mangutang si paring Pio. Mao pa? Ay, pauna. Basta lang. Ni kuan taon oy, kanang nahibungin taon ang store ko eh. Nga, waman ta na mangutang taon si paring Pio oy. Og si Maring Tiri. Yan na. Kung tinuod ka nakadaog, pati yun gyud ay, ha, Kulas? Karong panahon na, Joanna naman Juana. Basta ingon anang klasya sa mga tawo, dili na kana sila kuan oy managana sa pagpatay oy. Nilabi na sa kanang ang ilang hunahuna, ang ilang utok gigamhan na sa demonyo. Gigamhan na sa otot sa demonyo. Aw, wa na oy. Utok pulbura na ang sod sa ana. Kulas. Uy, kasi nagpasnak sa mga tao. Nay multicab nga nagdag mga pagkaon. Nga hamburger man o kuan ilang giserve. Uy, mao pa hamburger cute. Oh. Si Tisoy Negro ang nagda sa maong snacks.
Ang igsuon ni Pius inahan? O Juana. Gipasnag na nako ang mga tao, Brad. Salamat, Brad. Namauli ang ubang mga tao. Saman, di pa ka mauli. Sakay ng Ritz Kutsi. Salamat alam, Brad. Ari pa ko tayo. Mau ba? Ayaw palabi. Tinuod, sakit ang nahitabo pero kung palabanan na to, kita rasa na madaot. Salamat sa pagpahinom, Sam. Dawata ang masakit nga kamatuoran, Brad. Gidawat ko lang. Gusto ko lang maipawan. Kinsang nagpusil sa kong asawa ka na. Brad Pio. Gusto lang kong mangutanan nila. Ngano? Nagipusil manila ang akong asawa ka na. Magtinguha kapag yun, anak. Kinsa may pangutan-on mo. Bisan ang kapulisan. Maglisod sa pagsulbad. Mamasin lang ako, Brad. Basin moabot ang panahon nga ang kriminal may sama sa tuko nga matugan kung asa siya nagtako. Brad Pio. Inom ka na, Sab. Ganahan lang, love. Ayaw pagsigig inom, uy. Gusto lang kong ma-relax. Pero dili maayong magsigig kag inom. Sabtalan ko. Iganahan ko mo inom. Dili lagi maayo. Ayaw pagbuot, Litse! Love? Kung unsay gusto na kong buhaton, akong buhaton. Ugway magbuot na ko. Sabot ka? Ha? Kasabot ka ba? Soy Negro? Bikutasan ka? Kumuta. Kumuta. Unsay kumuton? Kumuta. Kini di ay? Okay. Akong kumuton. Medyo migahin. Yugyuga. Yugyugon? Ganahan ko. Kini? Inata. Ganahan ko. Aksyon ay ugbali. Tuskig man kaayo. Okay. Sige. Sakto na. Gusto na. Na-relieve na ko. Kalit malagsyagit, uy. Basta ganahan ganay ko. Ayaw ko sige patlong. Kaya mo ignat ang akong tinggoy, ana. Mulingkang ang akong buhok. Ug musulira pang akong mga mata. Ug ginanglang mo siyakit ko. Anon mahungaw ang akong gibati. Ug labaw sa tanan. Imong kumuton, yugyugon, inaton, ug bali-balion. Giganahan sad ko. Okay. Ibisi ko. Gusto kong uinom. Okay. Ipisanti ka. Sabak dire. Oh, sure. Okay. Mulingkod na ko. Ayaw na.
Muinom pa ko. Okay na. Mulingkod na ko. Okay. Lingkod na. Nakalingkod na ko. Musayaw ka og spagiting pababa. Ha? Spaghetting pababa? Yes. Spagiting pababa. With action, ha? Okay, sige. Ganahan ko, ana. Okay. Spaghetting pababa. Pababa ng pababa. Spaghetting pataas. Pataas ng pataas. Nawagtang na nga akong sapot. Gisapot ka di ay? Yes. Pero unsa hinungdan, love? Sa gidangatan sa kong igsuon. Manganti pa siya nga gusto niyang may bawaan. Kinsa ang nagpusil siyang asawag anak. Oh, iyan ang katungod. Oo. Iyan ang katungod. Pero nabalaka ko nga tingalig. Siya ang isunod sa mga kriminal. Oh, unsa? Nabalaka ko nga tingalig siya ang sunod nga patyon sa maong mga kriminal. O kung mahitabo ka na, iyan ka ng risko. Dili ko gustong mao ka nang may tabaw niya. Dili ka makabot sa iyang gustong buhaton. Oo, manggani. Masakti siya. Pero pangutana, unsay motibo sa pagpatay sa iyang asawa o anak? Wa kong sayod. Kadako sa kong kalipay nga ako nakadaog sa luto. Pero mas dako ang kasupanan na imong bukti ni Hiri. Doon sa tinuod ang gisulti ni Paring Pulas nga basin ang motibo. Mao ang tulis. Pero nga nung kipatay pagyud ang ako asawa ka na. Ano pa man? Inday piti. Kadto ding imong paghawak kanako. More ito silbing panimilit. Kang imong paghawak usab diri kanako diri. Nagpahingmang no muna ko nga ako mag-amping. Pero kamo di ay ang nahug sa dakong alaw. Pare Pio. Dali. Pare Kulas nga. Dali. Kinahanglan dili ka magpasaya-saya. Tungod kayo sa. Ha, Pare Kulas. Basin sunod, ikaw na saan ang pusilon? Naasa. Asa sila nga gusto mo pusil ka na. Ha? Unsa naman yun? Nangita ka? Gusto ko sila makita. Ipabuhay. Oy, matragod. Dili ba? Di ba di ka gusto gubot? Ha? Magkurog ka mangganig doon ay maglalis? Unya karon? Akong giuban sa paglubong ang akong kahadlok. Pareng Pio. May akong gihambin ng kahadlok. Pagpakikatubang kang bisan kinsa nga buot mo tapos sa akong kinabuhi. Pareng Pio, mong utok. Way kapuslanan ang gihambin ni mo kaisog. Tungod kay mapukan lang kadayon sa tumang kasayon. Pareng Kulas. Busa, safety una ka. Safety ka. Safety first. Ha? Batuon ako, God. Gusto makakanga makabaton og hustisya ang ginagandan sa imong mga mahal sa kinabuhi. Nya, usawa man ni Mus mag-angkulan, ha? Kung ikaw, iluyong nasad, ha? Pareng Kulas. Asa ni Pudong? Paabot lang asa tamusangko. Unsa?
Wana. Day, may gabi day. Wana. Oh, Kulas. Ay, dali. Suot mo. Pare kulas. Nganong niya ta din eh. Para safety ka. Bitaw, Pio. Pero, Ako ang nahuna-hunaan nga ari una ka diri. Ayaw dito sa bahay. Kay nahibaw ang mga tao nga kumpare kita. So, magtuogid sila. Nga, kauban ka nako. Wa makaibay nga kapuyan. Kay, naugdaw ko yung bahay. Busa, mayon di sila nga ni akan ako diri. Oh, so mo nga, anilaw na ka diri. Ha? Silang Juana. maikog ta ni Juana, uy. Ikog ba, uy? Pila ako kay gayon, God. Kinahanglan man pod nga, dili ka nang magpirmaminti. Ana-ana lang, balabok-labok lang. Kay mahibawaan ka, patay gihapon ka. Ngano? Nagtugi na ka nga doon mo patay na ko. Dako gid ang ako pagtuo paring Pio. Bisan ako, Pio, nabala ka, nga tingalik ikaw ang isunod. Juana. Ako lang ang maniid dito dool sa imong nasunugan nga bay, paring Pio. Kaloy. Kalit lang yung taon nga. Namingaw kiling tapit. NBI ko. Oh. Asa si Mr. Pio? Ang banang katubang gipatay nga kay ma. Kung kinsa man ang nagpatay siyang asawa ka na. Asa siya? FBI ni kabati basag tingog ani niya. Kwan siya. Oh. Kainas ko ni mo mangita kag ID. Imo kong giliaban siya. NBI makaka. Inaton ko ning ilong mo. Asa si Pio? Ako yan ipagita. Sa siya. Tong dako. Ipangitaan pa kong ID. Okay, ipagita mo, sir. Ikaw. Kini. Okay, una! Wee! Kutsilyo. Tang. Sa akong aktak. Madlukon ko sa kabubuta. Labaw sa tiran. Pasor lang yun, pukot ang akong gigunitan sa akong pagpakabuhi. Pero gilinog ninyo ang akong pagkamalinahon. Oh, Pio, diin kagikan. Diya sa unahan. May gipalit lang ko, Juana. Naunsa ka ba? Uy, di ba gipasidaan man ka ni Kulas nga di ka magpasaya-saya? Wa mabitaw ko mula ko og layo. Oy, nakoy giandam ni mong higdaanan. Asa ko mahigda. Dito ka lang sa underground. May underground dere. Oh, doon na. Oh, dinhi ka. Mao ni ang higdaanan ni Tatay Basilio sa una. Mao ba? Pero, wa nang akong tatay. Juana. Nakasabog ko nimo. Ay, naunsa man ka. Uy, anak ko na una. Pio. Ang importante nga makalikay ka sa daotang mga tao. Kung kaya patingali ko nagtinguhan sila sa kong kinabuhi. Pero maapas lang usab ko sa kong asawa ka na. Mao ba? Sa ato wa kay tinguha nga kahatagan og hustisya ang nahitabo sa imong asawa ug anak. Oh, kung mao na'y gusto mo, di ti kapungan. Mahimong makabiya ka. Pero anugnan ko sa imong kinabuhi, Pio. Juana. Pero kung ikaw, wa ka mahinugon sa imong kinabuhi, gawas nun ka. Gawas nun ka nga mubiya ug makasuroy-suroy. Makabiya ka, Pio. Juana. Pero kung nawili ka sa imong kinabuhi, pahuway. Kung di ka gusto diri, sige, makabiya ka. Salamat si mong kayo. Sige ha, biyaan taon na ka. Ni ako sa underground.
hinuktok. Unya, iyang gihukdok ang iyang agtang sa lingkuranan. Oh. Pio, Wana, ginan-anti ka termos na initubig. Tapos na kape. Kung di ka ganag kape, nasa'y gatas. Nasa'y biskwit. kaikog ko naman imo. Ay, naunsa ka man ay kaikog, uy. Tabang lang ko. Kinahibaw ko nga di lalim ang nahitabo sa imong pamilya. Ibaw kang gusto ko mo hilak. Pero bisan pati kaligwawkan ko sa kong mga luha. Di na mabuhay ang akong asawa ka na. Bawa ka. Iya. Nagtanaw ko sa lakwes sa akong pamilya. Kakita ka. Diya sa kong cellphone. Uy, asa? Tanawa. Among wala ko yung kaming tulo. Dere, Uy, among anak sa Dipiti. Dito may kananan sa syudad. Tanawa. kalindot. Malipayon ka ayaw mo. Picture me. Silang doha nagkakos na ako. Aksan pa sila kaog na ako. Pero karon, muha na silang. Tuwa na sa sementeryo. Pio, Kinsa magtuong nga. Anak ko mga mahal. Tuwa na sa laing kalibutan. Ingon pa nga akong anak. Tay, ambing ka. Mahal ka na mong nanay. Ingon sa asawa ko. Ambing ka dong. Mahal ka na mo ni Inday Piti. Ako pa'y kipaambing. Sila na yung kipatay. Kita upan. Sorry. Ako nga wala ko. ay, okay, Rakit, Pio, okay, Rakit. Pagkamalipayo na mo sa mga miyagi mga adlaw, wana. Bansa mo nga na. Pero, mangutana ko, sorry kaayo ha, pero personal ra sakit kaya akong pangutana. Ansa ka na? Ay, kanang, ay, ayaw na lang, kay lisod sad kaig manghilabot ko. Ipadayon, ansa ka na? Ipangutana. Tinuod pa nga nakadaog ka sa loto. Ha? Mahimo ni mong tubagon. Mahimo sang dili. Kay base kus mga sulti-sulti, basin ko no ang tumong adto, mao ang tulis. Kay ni uminto man kuno ang kinabuhi nimo bisan sa imong pagkamananagat. Wana. Pero ayaw sabtahangan ang hilabot ko ha. Wa gyud Pio. Pero basin basik maunay katuyuan sa maong kriminal ba nga ni patay ug unya gisundog pa gyud inyong bahay. Pio, usbo na ko ayog po sa imong kaugalingon kung wa kay pagsalig. Pero hinuon kung may pagsalig ka na ako, isulti lang ang tinuod. Tinood nga nakadaog ko, wana. Tinuod ka? Ako ang nakadaog niya itong 15 million pesos. Pio, Nakonsensya ba ako? Gumikan ba ka sa among kibuhat nga medyo
milambo ang among kinabuhi. Namong nalangin noon ang kinabuhi sa akong asawa ka na. Pio, Ikaw ang unang taong nagsultihan akong kalabot nini. Kani si Paringkulas suwa masayod nini. lano mo pa. Pero pagkamubo sa kalipay, nga mong natakamtaman, bansa ng pamilya, tungkol kay ikuha na sila. Ipatay sila sa linuog nga bahagi. Pero, kinsa may nasayod ka nakadaog ka. Wa. Pero, Basi nakabatikod sila sa kausaban sa kong kinabuhi. Din matod paninyo, mao ka na ang sulti-sulti sa mga tao. Kinuog ko eh. Kano ko din taon sa kinabuhi sa ibong anak o sa ibong asawa. Uy, ay napaghilak. Sorry, masaylo ako nga. Nakatandog ko si mong gibati. Masaylo ako. Okay ra, Juana, okay ra. Karong panahon na, Pio. Dili ka angay mo kumpiyansa. Juana, Ay, nagdako ni Mog, initubig. Naanang termos. Doon ako'y lain sa gidapara ni mo. Iyaw, gisod ako sa bag. unsa ka na? Uy, unsa ka na? Tao? Nagbuyod? Patay. May kutsilyo nga nagtaop sa iyang agtang. Ug murag si Dugong. Gibangkong na. Sibat ko. Magpili ka lang, anak. Kalibre 45. 357. 9mm. Short arm lang na. Kung gusto kag long arm, na ako'y M16. Juana, Hello. Kadoy. Busing. Paibaw lang ko nimo. Unsa na, Kadoy? Kaila kang Dugong? Si Dugong. Nga naman. Kaila ko na niya. Pero dili mi suod na niya. Patay na. Unsa? Mao ka na, Busing. Patay na. Oh. Unsay namatyan? Gi-COVID? Dili, Busing. May kutsilyo nga nagtaop sa iyang agtang. Unsa? Ngano man in town? Kinsay nagpasipa niya? Basta kay mao ka na akong nakita, Busing. Pwerteng pataya. Iampo na to ang iyang kalag. Maura ka na, Busing. Gipaibaw talang ka. Bye, Kadoy. Namatay si Dugong. Kinsa ang nagpatay niya? Pwede ka pataya, oy. May patay ko, no? Hindi na kinamabuhi. Kinsa makaha? Hindi na mabuhi. Lisod na lang. Mabuhi ka, naputi na sura na. Dinalagi. Ay, hoy. Psst. Unsa na na? Ha? May pilas. May kipatay. Tanawa. Ko na. May kutsilyo nga nagtaro siyang agtang. Bangag sa lobot. Bangag sa lobot. Gitaro sa agtang niya. Abot kag lobot. Hala. Pabagilitawhan na ang nanghita ni Paring Pio. Patay na. Kisa may nagpatay niya. Wag kinakakita ba? Kisa'y nagpatay niya. Wag kinakakita. Bangag sa lobot. Sige, kag lubot ay agtang na igong. Kag lubot. Buang nga ko ni. Kapiligro na ko na anong panahon na ko. Lagi-lagi, nagsusunod ng patay. Katong una, asawa ni Pio ganak. Atod pa sa balita, gipusilog, gisunog ko, no? Kisa mo kayo nagpatay ining tawana? Nalawa na ako si Mickey Bawa na.
Sige, salamat, brother. Sige. Magdali ko. Paibaon ako si paring Pio ini. May nanuklok ka. Ang akong armas. Wala. Hadiya ka lang. Ako rin maapli sa paltahan. Dili ka lang sa underground, ha? Padayon na wala. Hadiya ka na. Maganda mo sa ako. Wala'y piling kinabuhi ko. Andam na ko magkikatubang sa kamatayon. O kung ako ang way swerte, ako ang mapahuway. Kinsa na? Wala. Si Kulas. Sweet. Salamat. Asa si paring Pio? Nga naman. Doon ako'y ibalita niya. Paabuta lang. Lingkod lang sa diha. Okay. Paring Kulas, kung sa'yo mo ibalita ka nato. Pare. May gipatay na po diri sa atong barangay. May gipatay? Oh, o lagi. O gikuyawan ko. Kay ang gipatay, mauman ang tao nga nangita nimo. Nagpatuo siya nga NBI siya. Nangita na ko. Oo! Mao! Nagpatuo nga NBI siya. Og sa dihang akong gipangitaan sa ID, kay nagduda man ko kay bati ba kay sa tingog. Nasuko! Gitampalong ko. Mo Mo? ba? Oh. Unya, gipatay. Gipatay di ay. Pwedeng patayaw eh. May kutsilyo nga nagtaroy sa agtang. Mo ba? Kinsay nagpatay? Ay, wa mailhin! Ha? NBI man ka ha? Ay, ambot eh. Nagpatuo to siyang NBI. Nagduda lagi ko kay bating tingog. Nangita lagi kang paripyo. Kay gusto ko no siyang mutabang og kanang sulbad sa kamatayon sa pamilya ni paring Pio. Og san kuan asawa ug anak ni ini. Pero patay may noon. Ang mga taong abusado, dili angay ng pasanayon. Nagduda lagi ko paring Pio nga dili to NBI. Bati lagi tingog. Kung sa'yo pagtuo mo, kinsa ka tawana. Basinog. Usa to sa kilil sa imong asawa ug anak. Kulas. Basinog. Usa to sa mga kilil. Og gipangita si paring Pio aron tiwasan. Dili pa ba igo ang ilang gibuhat sa kong asawa ka rin? Oh, basinog ila kang tiwason para way maningil sa ilang gibuhat. Sakto. May punto si Kulas, Pio. Bangis ra kay sila. Pero, andam na ko, parikulas. Unsay andam? Kung magpalampuson sila sa inyong tinguha, trikadako, andam kong mapahuway sa kalinaw. Pio, yung pagsulti sama na pa rin Pio. Wala na ilamay kining kinabuhi ko. Pio, naunsa ka man. Magbalikon ka, uy. Wala. Magbalikon ka. Aron pagpangita og hustisya sa gidangatan sa imong pamilya. Aron magmalinawon ang ilang kalag. Wala. May punto si Juana pa rin Pio. Magmalig-on ka. Salamat sa inyong pagtasig kanako. Uy, si Bossing Tisay Negro kining niabot. Nanaog na siya. Bossing! Oh, Karoy. Asa na nga akong igsoon? Si Pio. Wa na mas Pio dire. Murag, nilayas naman siguro. Siguro ka? Wa na lagi Bossing. Sukad sa paglubong sa iyang asawa ug anak, wa na ikita si Pio. Oo ba? Wa ka tumudangop sa iyang mga higala? Posible. Kinsay suod niyang higala? Si Kulas, mananagat. Kauban mo to sila. Suod to sila nga managkumpare. O ba na ikos gipuya, Nicolas? Ariglado, Bossing.
Sakay dress kotse. Oh, bossing. Oh. Ayaw diha sa baksit. Na diha si Sugar. Oh, asa man ko, bossing? Diri ka spronset. Ayaw diha. Ibaw ko, barako kang dako. Bossing, di ko manghilabot sa imong binuhi. Sige, sakay na. Oh, bossing. Hello, Miss Sugar. Good morning. Good morning, Kads. Ayaw pagkads-kads diha, Sugar. Oh, ha? Unsa pa? Oh, kadoy. Kadoy di ay. Unsa na diri, love? Paabot ka lang diri. Pangitan ako nga kung igsoon si Pio. Ano magsige magpangita niya, uy? Sagdi lang ko. Ibate lang ko siyang kahimtang. Kadoy, dali na. Oh, bossing. Asul, bayag si pangita ng piyo. Asa ang bayan na kulas? Kana, bossing. Okay. Importante nga makita na ko nga kung igsoon. Agoroy. Kinsa makaron. Igo ganis ko mo ron ba? Otsay! Oy! Kadoy! Kulas. Kadoy! Lasko. Kadoy! Doy! Koy! Niya si bossing Tisoy Negro. Nangita siya ni Pio. Asa siya. Ha? Asa nga kung igsoon kulas? Naibaw ka og asa siya? Ni ba siya? Kauban mo? Asa siya? Tugani ko. Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requiesca in pate. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunog ug kasikas, Alduin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.